everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Og karon mga higala, niya ang sumpay ni naginapustang sugilanon nga hisulat sa hangin. Ano ka lang nagsasod sa kwarto ha? Nagkasod yun si Ma'am Juliet. Gikapoy na ko sa pagtako. Gikan na ng bayhan na lang to. Pilin. Hoy! Naring! Pahawa din kay ani ko matuog din Niya si Ma'am Julia? Oh, tatago lang mo na, Elena. Init pa kayo si Ma'am Julia. Pauli sa inyo, Naring. Patay ng imong anak. Busa, ayaw na siya't pangitaa pa. Si Mama na rin iyang giatubang. Unsa pa may gidugayan ni mo din ha? Nagpuno-puno ka lang sa gastuhan din Naring. Relax, Julia. Ma'am Julia! Ako ang asawa ni Alejandro. Busa, magmam ka na ako kay dili ta ka-level. May pangutana lang ko ni mo, Ma'am Julia. Unsa man na? Sige, dali pangutan na dayon og layas na. Nganong nakasiguro man ka nga patay na ang akong anak? Wa na siya mabalik. Gisugo na ako siya sa pagpamalit, pero gikidnap siya. Nganong gikidnap man siya? O nganong ako may imong pangutanon, ana, ha? Tungod kay nakasiguro ka nga patay na siya. Hoy, bugo! Pila na kaadlaw sukad siya gikidnap. O hangtod karon way balita bahin niya. Kinsa pa may magtuo nga buhi pa siya, ha? Kaysa'y malipay kung mamatay na ang akong anak. Oh, Usa ka sa malipay nga mamatay na ang akong anak. Aron wa na laing suod sa dughan sa imong bana, dili ba? kondatan katong imong anak, angay lang siyang mawa. Ikaw ang utok sa pagkawa ni Helena, unsa? Hoy! Ayaw ko pasangin ni ano sa nga wa na ko mabuhat, ha, Naring? Dili ikaw ang mibuhat, pero ikaw ang nanugo. Ayaw pang patakag pamasangil, ha? Wa ko'y kalibutan sa nahitabo ni Helena. May kalabutan ka. Ikaw ang utok. Animal masadi ay kaliwat sa imong anak. Ikaw ang utok sa maong krimen kay nasuko ka ni Helena. Nagselos ka nga masuod siya sa imong bana kaysa kaugalingon nimong anak. Ayaw pangilabot sa akong pamilya. Wa kay katungod na ring. May katungod ko kay si Helena ang nawa. Ha! Danghag lang siya. Nganong misalig siya lalaki. Nganong siya masabang imong isugo ha sa pagpamalit? Kung wa ka mahibaw, ang tanang taong nagtrabaho ining baya, mulihok sa mga buluhaton nga wa sila'y labot. Nganong katumang yung adlaw ni mo siya gisugo? Nganong dili man sa sunod adlaw? Ha, gusto ka gyud no? Nga iduot ko sa paggawa ni Helena, unsa? Oo! Tungod kay ikaw ang nagpakidnap niya. Ayaw ko pasangin li sa nga wa na ko mabuhat na ring. Pahawa ini kwarto ha, kay anhi ko matog. Kung musud ka sa kwarto, adtoon ako si Sir Alejandro og sultihan ako nga ikaw ang utok sa pagpatay sa akong anak. Ha? Ogon sa ebidensya nimo nga ako ang nagpapatay sa imong anak? May ebidensya ko. Animal! Klarohan na imong hulga na ko, ha? Ang salbahis. Bagagnaw. Maatugyot siya ni Alejandro. Oy, Ma'am Naring, mukhaon na ka, ma'am. Dili pa manang. May pakigsultihan lang ko ni Sir Alejandro. Ay, mao ba? Importante ba kaayo na, ma'am? Oh, importante kaayo. Aw, nahala, sige. Dali, ubananta ka. Asa mo, manang? Ay, makigsulti ni Sir Alejandro si Ma'am Naring, kang papa ni mo. May mo ba dili lang una ninyo tugawon ang akong amahan? Nagluyag akong amahan. Daghan siyang problema. Unya, magsige pa magpanulsol niya.
Dili sulsul kining akong pakisultihan sa imong amahan, ma'am. Ay na lang ta. Inahan ka ni Helena. Naibaw ka tingali kung unsa kasuod ang akong amahan ug ang imong igat nga anak. Ayaw hugawi ang pagkatao sa akong anak. Hugaw siya! Hugaw! Excuse me. Dili lagi ka mahimong musod! Pasudla siya sa kong kwarto, Shin. Lando, tuwa si mamas na kumbay. Gisundan ni Ma'am Julia. Gusto ka? Nga ako sila sundan. Oh, kung magkagubot, depensa higit si Papa, ha? Ako ang mahibaw sa imong amahan. Mauna ni. Magkagubot na git ining baya. Suod na ring. Salamat, sir. Musoy sad ko. Gawasin! Papa! Gawas na! Mga pisit mong tanan! Ila ka ng pultahan na ring. Aron huwag makalisturbo sa atong panagsulti. Karon, isulti ang gusto mong isulti nako. Gawas niya na rin! Wa kay katungon nga magpahaba sa kumbaya! Gawas! Ayaw siyang tagda. Sir Alejandro, konfirmado na kung si Kinsang may kidnap ni Helena. O, kinsa? May ebidensya ka ba? Ha? Nga sila? Aduna, sir. Kinsa sila? Ang lalaki nga gingalak Franco o ang imong asawa. Gusto yun ang akong pagduda. Gawas niya na rin! Bangis ang imong asawa, sir. Dili siya tao. Dibaw ko. O kinahanglan nga masilutan siya. Wa kay swerte nga nakaasawa kag salpahis. Wa may swerte si Silas nga nakaila na mo si Julia. Si Celes. Naring, mahimo magsultihan ko nimo sa kahimtang ni Silas sa sud sa prisuhan. Gawas ni Hanman! Able, repultahan na, Leandro! Ayaw pagtuo sa panultian ng inahan ni Elena! Liwat na siyang anak! Mangingilad! Madam, Oh. kaysa may mangingilad. Hoy! Tiguang pahawa niya! Giubanan ta lang kagani din kay madapugan unya ka ng pulis nga naa sa sud. Misiga man lagi ng imong mata. Nalimot ka nga pulis ng inahan ni Helena. Buwiset! Ka, Sila nila sila nga magsulti, madam. Di lagi kaablihan na nila. Kaya wala kilabot ining bayan. Hilam Lando! Hoy Lando, ang akong inahan paghihapon ang legal nga asawa sa akong amahan. Busa, dili siya mahimong sayon-sayonon na lang sa pagpalayas din Hay naman na yung kwarta nga nadaan mo, ma'am. Oh! Lando! Tako man na imong baba, ha? Naibawon naman mis tinuod. Di mo binuhatan, ma'am. Pahuhay na lang sa layong dapit, ma'am. Oy, O, unsa? oy di man na siya makapahuway dong. Kay doon na pa man na siya tubangon nga kaso. Uy, manang! Ah. Iyo pata kagukaba na imong baba, ha? Lola, tinuod bitaw. Kumpirmado na gyud kung unsa ka kasalbahis. Wa mo'y labot sa tanan akong buhaton. Wa! Apektado man may, ma'am. Kay kami man ang saksi. Ha? Mao ba? Ani naghihapon ko butago ini Luyos Cortina sa bumbong sa kusina. Alang sa inyo kasayuran, why makapapahawa na ako ining bayan? Di na tinuod. Abi na ko mulaya sa ka, ma'am. Nganong hilas naman kay kamanulti karon ha, Lando? Ay, isog na meron ma'am kay doon naman ka maimpas. Hello! Ayaw tong luha ng akong inahan mananga ka ha? Manang, ambi ang yawi ni kwarto ni Alejandro. Ambe! Saingan, Ambe! Ihatag na ako ang yawi! syalan. Buutan kayo sa sud sa prisuhan si Celes, sir. Mataghi kayo nga mo duty ko. Ako ang iyang pangutanon sa mga panghitabo sa gawas. Sa mga palita. Gipalitan ako siya og radyo nga kamay. Aron doon na siya'y mahibaw ang bagong kalihukan sa gawas sa prisuhan. Wa ba siya maghisgot sa akungan? Uwa, sir. Tuod, Sir Alejandro. May ikumpisal ko nimo, sir. Unsa ka na ring.
Naring! Oh, gawas na ni. Gawas! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.